Nya dong, kumpleto ng gamit ya. Oh, yo, kompleto na. Naas bag. Nanapon dari. Aw, sige. Kayog makatuning nas mapa. Milyonaryo ta. Oh, sige yo. Inya atong bahay na. Dapat patas, wasay pataas. Wasay paubos. Aw, uy. Maom gyud na. Ala ta na. Puya, trabaho wala ina ne. Awak may lain, ahat lang jutaan eh. Brad, asa mo Brad? Kita mo ning mapa? Milyonis mo kita ni. 1 inches, 1 million. Kunta pre. Sige pre, sige. Okay. Yati ra, pagyo gamin ninyo be. Gaantos mo ning budlong dreg. Ning kulugon. Yo, sakto. Kay kanan dako glawas, muna itong pakauton. O sige sige dong. Sakto sad. Ala, sige Brad, tuig ta. Tana. So may dugayan nagpaabot ng grasya. Tana, dito ta. Dito. Brad. Ayaw ka balaka, Brad, kay kami mukalot na sa mga panimo. Kana, muna kong ganahan. Tanam, gali ta. Ito ta ninyo. Ito ta. Kinsa man ni sila? Sure ko mo lansad gini o. Manghatag gini kinabang ba? Ayo. Oh, unsa man niyo ha, sir? Ang buntag da, misis. Pwede mo sulod? O sige, sir. Sulod mo diri, sir. Salamat, misis. Kabing inita. Diri lahos mo diri. O unsa man manghatag maghinabang? Unsa man yung gidaganan? Mayor, presidente, or kapitan? Unsa man, sir? Saman, Brad. Now na jud kog mayor ane. Baw lang, Brad. Kay tan-aw na ko nimo, Brad. Mura mas Milix 36. Ikaw ba? Hilom dia. Wa gyud lami. Dili, misis. Ani ami dire karon kay naa mi gisunod sa mapa. Unsa man na? Asa daw? Oh, ako ang maning yuta lagi. Na may planong inyo ng angkonon? Dili, misis. Ako manggod si iyo unin. Ang katong iladong mga lutay ug bulawan. Ug kining nas mapa, mutugma ni. Bahinan ti ka. Sama. Niya, sigurado dyan mo ha? Nahala, sige sir. Pero pag ritual lang mo anak kong yuta ha, kay nara ba na yung maligno diha? Halayo, patayo. Ikaw na bahala na. Ay, saba diha. Wa na problema. Nya, aray na mi, misis. O sige, amping lang mo sir. Sumaon eh. Dire ta magsugod. Diin man kagi ka ng mapa no, Brad. Mura magluso. Aw siyempre, ipadamgo ko nis lulo sa kong lulo. Kining mapa god. Dito nis karaang kaldero. Gidasok sa aparador. Og dito na kuno kaya ang tanan. Hala, sige. Sugdan na nato. Kadugay ba? Gusto mo magdato? Aw, kinihara om dato. Wa pa kam tabi diha. Sige, ito na. Tara. Ako na kay pan. Awa tanaw. Muni una. Mauna ning lube. Mo na unang ritual na to. Diri na ta magritual.
Unsa man ang ritual ah? Ulo-ulo malagi na. Ana ni siya. Ang una ritual, maliho na to atong sinina, musinggit tag pisot, kapulo. Ah, matay. Magsuda yun, oy. Saan taman? Mamay nakabutang sa mapa. Sige, balhin na nato tanan. Eh, ilis ha. Tinarong ha. Binati, dali mo diay mo paglangay. Taysa, ang atong panit si Buaya, ibalhin. Aw, sige. Sige ba ha? Well, magbaklay ta. Singgit tag pisot kapulo ha. Oh, sige yo. Labot ka? Sige, Brad. Ah. Sunda ko nyo ha. Di pwede mo lapas ta o kapo ora ta ha. Oh, sige yo. Sige yo. Ye. Ako yung una ha. Kalmara. Ye. Pisot me, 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 pisot me. Mana? Po na. Tara, let's go. Focus. Lah, sige, padayon takin. Hapit na na. Sige. Tuon na ta. Ay, magsaba. Kinana ni Encanto dire. Sabot mo. Tay sayo. Nalibot mo kung balibo yo. Ako, lahi man. Unsa man imo ha? Bulbul man. Kakuray akong itlog. Kakurog ng itlog, uy. Hilo mo ria. Ayon ta. Taka na mo rin ko anda. Nabos, nabos, nabos. Hilang kanto. Di angay mabalaka. Ilom lang mo, kayam-yaman ko na eh. May, kay naa mo. Ya, namo dia. Adik-adik may kantuha, Brad. Yo, yo sabutan na yo. Ay kabalaka, kay naa ni ritual. Dapat, mukis tatag sa tagsa. Pahalipay sa Encanto. Muli koy, kumaw mo gini na. Ah, di kag nang gusto mamilyonaryo? Sultian ta mo, God. Mag-agi gyud ta inani mga pamaagi. Pero kung makalampos ta ani ito, makakalot na tas bulawan. Tanang gusto ninyo, mapalit. Nya, kadiyo tra magang kiss ana. O kadiyo ta kini. Hala sige, Brad. Mukilis-kis ta. O sige, sugdan na to. Ako yung una kiss. Hala sige yo, kay sa guna. Sige, Brad yo. Sige, sige, sige. Okay, are. Kamu na pod. Nya to, ari sa may to, salamat. Hala sige, tugtan na ta mo. Padayon mo sa inyong kabuang. Brad, wala ka ta malasaag ani, Brad. Anong masalaag man ta nga namtay gisunod sa mapa. Mo gyud na. Tara. Tara. Milas, basahon akong ritual ha. Kinalasan, baliha og balik inyong sanina sa normal og paghinay lakaw. Sige, Brad. Pinate. Wa mo kabantay? Nga unsa man, Brad? Bo magtae. Bumaya. Ay, klaro mo, Brad, oy. Abi kog unsa? Imo mambag-ang. Ilong dia. Dayon ta. Abot na kita.
Murag maon na gyud dire. Matay, Brad. Wa ka mahibong? Murag nibalik naman tas agi ganina, ane? Asa daw? Hauog yun. Dili naman tagi nina. Unsa man yung piil? Be. Tangan doyo be. Oy! Animal. PL. Pwede laktod. Nate, pwede ram dilakto di ayo. Pwede na tamo. Surutkat. Pwede klaro ning Lata. Pangita mo glata. Sama ni. Oh, dia. Dia. Mau bro ni? Yo! Tara yo! Aman. Siguro eh. Hawa yung kamot. Ambi na. Bulawan baka ni. Pag sure dia, Brad, oy. Kuablihan. Kopto be. Kamatay ka lo. Abi bulawan. Papel man diyan. Le. Yawa. Isti na mapa na pod. Anong gigisi man nimo, Brad, nga sumpay man na sa atong kabuang? Ay sumpay god. Aw sige. Kuha to be. Sumpay yun to be. Be. Nya yo, asa mong bulawan na? Aw susunod na lang. Ngita tagtoko po ah. Aw susunod na lang. Sumpay po ne. Kamatay, bawaan pa? Katangwa ni kalot. ang naman eh. Nga, pre. Tara. Yo, pag solo ano yung kabuang? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Binate. Galing bro. Gala. Aw, unsa man yung gidaganan sabi sa to? Unsa man? Sunod ako ha? Pisot, Baba.